nindot kayong palandongon nga duna na di ay tay inandam nga balay didto sa langit. Nya ang nangandam gyud og balay para atong puy-an mao gyud ang nagpakatao nga nahimong panday nga mao si Jesus. Lingay mong tupad ing na gusto na kang mupuyo dito sa balay nga giandam ni Jesus. Ngano man mo manglingi uban. Hay may inyong ganahan puy-an ang balay dito sa langit o dinhi yuta. Sa unang pagbasa gibutang dinhi nga natuman kining maong saad kining paghimo sa Ginoo og balay didto sa langit pinaagi ni Hesus kay katumanggong pagkawagtang na didto sa paraiso ni Adan og ni Eva wa natay balay didto sa langit, ang tanang mamatay adto padong sa impyerno. Mao tong nagsaad ang Ginoo nga moabot ang panahon nga matuman gining makabalik gud mo didto sa langit. Nya ang naghimo niini mao si Hesus. Pero ang mga Hudiyo nga mao gyoy gisaaran sa Ginoo or mga Israelita, ang piniling katawhan sa Dios, wa muila ni Hesus. Munang gipahinumduman sila sa atong unang pagbasa si San Pablo nga nag-ingon nga ang ang Ginoo nga maoy naghatag og katumanan sa gisaad nga kaluwasan, mao tong inyong gilansang sa krus kay wa mo kaila niya. Ana usahay manggod kaning paghatag sa Ginoo nato ba sa iya bitawng kaning gitawag na tabang or labi na gining kaluwasan. Usahay dili ta makauyon, ambot og usahay baka o permanente. Lingiay mo to pa di kaduha na ganahan baka sa kaning kaluwasan sa Ginoo. Panalitan kanang wa tay bugas, way bugas ba way makaon. Unsa may atong ganahan, kwarta o kapobre? Kung kita gi papilion ba unsa may wa kay bugas, wa kay kwarta, wa na kay ikapa-eskwela sa imong anak, wa na kay kapalit og maintenance or tambal sa imong masakiton, unsa may imong pangayoon sa Ginoo, kwarta o kapobre? Hoy, wa na mo katingog. Wow na. Kadang niya ang kaluwasan ra ba nga gikas Ginoo, ang kakabos mo nang sige sa ingon bulahan mong mga kabos. So wa na tay kwarta, wa na tay ikapalit, ambot kaning wa na tay kabayad sa tong kontraktor, magpasalamat ta nga kuan kana na ang nahimot ang kabos. Ngano man tungod kay naliwat na ta sa anak sa Dios, sa bugtong anak sa Dios. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, unsa to itubag na to? Ikaw ang akong anak, karong adlawa gianak ko ikaw. Sige, ikatulong lingi ing nahimong tupad, anak kas Ginoo ayaw kabalaka. Ina anak kas Ginoo ayaw kabalaka. Di man kita mabalaka og anak tag usa ka barangay kapitan. Siya okay kana barangay kapitan ang papa na secure na samot na gyud mahimong mayor. So sayaw kabalaka, mayor ang kuana na ang papa na, samot na gyud mahimong sa taas-taas sa mayor, congressman. Ay kabalaka, taas bang congressman sa mayor? Ay kabalaka, congressman ang mahal na. Ang sa pagitaas sa congressman,
Gobernador? Oh, ay kabalaka, gobernador ang papa na. Sa pagilain, sa taas pas gobernador. Senador, ay kabalaka, senador kong papa na. Sa taas pa sa senador. Presidente, samot na yun. Ay kabalaka, naunsa ka diya. Presidente mong papa. Sa pagilabaw sa presidente, ay ibutan ta Ginoo. O di, samot na yun kasi asubalaka, makaginoo imong papa. Ikaw niya, wa na mamibugas, wa na mamikapalit pagkaon, ayaw lagi kabalaka, kay ginoo imong papa. Nana, mo na nga, giandam ni Jesus nga balay, or puloy-anan, tuas langit. Nga naman, tuwa man dito magpuyo iyang papa. Wa siya magpuyo dinhi, wa siya magandam og balay. Kita mao'y porting pangandam og balay dinhi sa kalibutan, kay mura magdi ta gustong puyo dito. Nya unsa may sugo ni Kristo, ingon din siya nga, sunod mo nako, kay ako mao ang dalan. Ingos Tomas, wa man may kadumdum og asa ng imong lugar nga adtuan, Lord. Ing siya, dali ra kay nang dumdomon, ako mao ang dalan. Sunod lang yun nako. Amo na sila San Vicente Ferrer, sila Pedro Colungsod, Lorenzo Ruiz, kani sila si Bishop Chupilo Camomot, ug uban pang mga santos, San Roque, San Isidro Labrador, nga atong nailhan. Pulos kini sila naning kamot pagsunod ni Jesus dinhis kalibutan. Sige, lain na sang lingi. Ingna imong tupad. Karong adlawa mosunod ka ni Jesus. Ingna. Na karon lang adlawa. Kay karon masang adlawa gianak tas Ginoo. Ako bitaw namalandong ko ba nganong gibutang man gid dinhi, karong adlawa gianak ko ikaw. Wa man mo ingon nga kaniadto pa pagkataon ni Jesus gianak ko ikaw. Nganong gibutang majud karong adlawa? Unsa may significance aning pag-indicate nga karong adlawa? Wa mo kibaw? Uy, kasayon ra na sabton. Parehas sa gapos giingon, ang kalan-o namo sa matag adlaw, ang sa isumpay na. Ihatag ka namo karong adlaw. Di ba? Pareha sila og kuan, pareha sila og wording. Ang gusto di ay sa Ginoo ba nga kada adlaw i-renew nato ang atong pagkaamgo nga kita anak sa Ginoo. Nga kada adlaw giisip tas Ginoong iyang anak, bisag unsa pata kasalbahis, bisag unsa pata pagkamakasasala, bisag pila pa kabuok atong sayop, kada adlaw gibag-o sa Ginoo ang pag-ingon, ako kang anak nga buangon, ako kang anak nga buutan, ako kang anak nga masinupakon, ako kang anak nga siging duwaan ng computer, ako kang anak nga di na hapit matog kay siging sa may laing buhaton, siging sugal, siging TikTok, siging disco. Ako sa man ay disco ba to? O anak, no? O, pero ako kang anak, ako kang anak. Kasabot, libre gyud kang mobalik nga rin ako. Libre ka nga mobalik og mangayog pasaylo sama atong anak nga mausikon. Kay kada adlaw akong girinyo ang akong pag-angko nimo nga ako kang anak. Nabitay usahay nga kanang inyong mga anak, kana bang salbahis gyud kayo, naagi mga ginikanan nga din amo angkon nga ila ng anak. Kinsa ninyo dinhi ang kanunay yung moangkon sa inyong anak or moangkon lang yapon sa inyong anak, labi nahimo na gyud siyang kriminal, suyop unya nanulis niya, gipatay pag yung iyang igsuon or imong mama, iyang lula gipatay. Kinsa ninyo ang moangkon yapon nga ako ni siyang anak? Tasa ka mo?
awa di ba gapanagana ang uban chow ayaw sa doy daghan kadaghan dito sa prisuhan sa una sa dito pa ko maghilak in town nga musulti nako ako padre wa na gyud koy matawag og pamilya kana bang inig pangumpisal ba ngano man gisalikway naman ko pader sa akong pamilya wa na koy kapulian og makalaya man ko wa na koy kapulian unsa man day mong sa nabda lagi ko aning bisyo pader ako mang na molestiya ang akong duha ka anak nga babae mao man hinungdan nga napriso ko kay nalimot man ko sa akong kaugalingon ang akong anak nga 8 anyos o 10 anyos ako manoong na-rape pader ang akong asawa giingnan na gyud ko pader og sa tibuok kong pamilya nga di na gyud ko kauli ngutana pagod siya nako pader kung isalikway nako sa tanang tao mupasaylo pa ka nako ang Ginoo ana Be, o kamo pa'y natungdan ato nga mga asawa din imong bana, imong anak, inyong anak mismo, iyang gi-rape 8 anyos o 10 anyos. Jawan, muangkon pa mo nga sakop na sa inyong pamilya. Boy. Nga, kamu sige ta simba din pero galisod wala no. Pero ang amahan nato sa langit kanunay gyung moangkon ako kang anak karong adlaw gianak ko ikaw way pagkausab sa kasing-kasing sa atong langit nung amahan mao nang makasubay gitag langit ngano man anytime nga mo desisyon ta nga mosubay tas daan padong sa langit dili ta hinginlan aning atong langit nung amahan nga amahan ni Hesus amahan sa atong manluluwas mo nang ator yung buhaton musubay ta ni Hesus unsa may mga basic nga kinabuhi nga atong puy-an una kana yung kinabuhi sa kakabos biyai ang tanan nga niya aning kalibutana kay tuay giandam nga bahandi nga tuas langit dinhis kalibutan ayaw gyud kawili anang kwarta na ay mga balita karon nga purti kunong ilngiga aning gipanggamit sa Israel nga mga kaning fighting jets inana na say additional nila kuno nga order gikan sa Amerika ba to dito gikan mo worth of $3 billion para lang yun ipatay ba sa kontra mugastog tag 3 billion tag 10 billion dollars para lang ipatay sa iyang isig katao maka-imagine ta na kung ang kanang usa ka fighting jet nga mo kantidad siguro mga 1 billion ba na dollars og ipalit lang ka nag-slot i-convert na natog peso. That is about ang $1 billion maabot siguro nag mga 50 billion pesos. Imagine na 50 billion atong gastuon din sa Pilipinas para sa mga infrastructures, tabang sa mga kabos, himo aning mga irrigations, himo anang farm to market roads, kadako kag agi ana. Pero ipalit lang nila og fighting jet aron ipatay sa ilang kontra niya tirahan sa nas kontra usahay mapulpog ra sad na siya mura ra sad nag-abo ikahuman pero billions na wa pay labot sa mga rockets nga gidaan na kana mga pertisan mahala anang usa ka rocket magdaan nagtagun-om tagpito ka rockets nga ilas ang bomba dito padong sa ilang kontra purting mahala nang galupad usa ka buok fighting jet para lang ipatay mauna kay tungod man na sa atong pangambisyon na madato kita inig kadato na nato protektahan na nato ang atong pagkadato maghimo na tagdaghang mga armas unya maggubat na ta
kay nagsige na tagprotektar og nag-inilugay na tas atong bahandi dinis kalibutan, muagi rata dinhing tanan tuay gapaabot nga bahandi didto. Ngilingay mong tupad ina okay ra nimo maggubat na ron, ina okay ra nimo inayag duka-duka diha masig bukalitrog ulbo ang atong palibot. Wa man ta kahibaw ron pare atong nahitabo sa Israel gani kalit lag buto-buto, purti na di ang daghanang giatake nila nga mga missile, purting patay nya diha na di ay ang kuan katubang October 7 ba to nga tragedy nila, mao na rong nibaws pod sila, kalit ka istanan dito pumuntoy nagdit-dit ga ato mga Air Force kalit lag buto-buto. Wa ta kahibaw kalit ang tarong kamatay. Pero ayaw kabalaka, musubay na ta sa dalan, ang dalan sa kakabos. Ikaduha, ang dalan sa pag-antos. Kining pag-antos, pag inantosay ta, antoson yun natong palit og slat, antoson natong pasaylo ang atong isig kataw, antoson nato pagpaambit sa atong bahandi ngadto sa atong isig kataw. Og ang nindot sad kaayong kinabuhi ni Hesus kanang makanunayong pag-ampo, constant daily prayer. Muna kamong sigig simba dinhi, pwede na mong maigo sa mga racket. Labi na gyud og sige mong simba dinhi, nya wa gyud moy attachment sa mga butang o mga tao sa kalibutan, nya sige mong antos sa mga kuyog ninyo sa kinabuhi. Kana congratulations, di ba? Gabi ang mga nagkuag kandila, namaligya kandila, o gahapon na ito, ingon dahin ko, sige ingon, kadungog kong istorya ba nga, wa man kay mihalin, oy, onya, kana ganing lisod pa mianig, kung sa mong iplitig balik, gara-gara dahin ko, ingon dahin ko, tagae sila o kuan nga to, tanaw na ko mga 15 raman kabuok diha palibot nako, tagai og kanang kuan bugas usa ka kanang 5 kilo nga packed rice og 200, ilista lang pagkataod-taoran ibalik man si Kikay, pader 50 kabuok ang nagpalista, napakunoy kaming nako, kuhaan na ng bugas. Patay sa tani hurot pasang bugas wa na minutay malungag amin ako 15 ra ka buok ni daghan magmaayo ni abot 50 pila ka hatagan final daghan naman kaayo. Niya pag-abot sa akong pagkagabi ingon na sa pader na pwede bag makahigda mi dinis inyong kuan adto may tent dihas may stage hasta no nagantos gid in town ni sila pamaligya wa pagikihigdaan atong gipahigda diha ang lakaw kuno tog sayo ang uban. Na ba ka nang musihir tas pag-antos sa atong isig katao kay luoy kayo kay sa ato silang pamatyon, ato silang hikawan sa mga pagkaon, mag-inantosay ta, mag-alagaray ta sa usag-usa, antos gina. Dili ta mo ingon wa ko'y labot nimo tagadiin mo nganong nangabot mo dinhi hasol-hasol lang mo namo, wala ato tabang yun, tabang kutob sa ato ma-share. Di lang sa nato patuyangan wa natay ikahatag, kutob lang yun nga napatay ikahatag. Og kuno ato ning buhaton ang Ginoo sa iyang pag-angkon nato nga iyatang anak, makaangkon sa taniya nga ato siyang amahan og ihatag sa niya ang mga butang nga makapalambo sa atong pagtuo. Muna ako madasigon kay kung magsigig baligya aning slat bisan paghinay atong halin, basta lang naalagay halin mudaghan naman sa nigkalit, no? Amo na kamusa nga naminaw karon gusto sa mong mahimong anak sa Ginoo, usa na ni ana ang pagpalit og slat kay ang kinabuhi nato dinhi sa parokya o sa simbahan mao man gini ang tinuod nga kinabuhi nga nagdagan padung adtos langit. Ni aman dinhi ang atong Ginoo, sentro man dinhi ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Manindog ta.